Mga igsoon, nganong ang mga Adventista Sabado man mosulod sa simbahan. Sabado man ang gibatasan, adlawng igpapahulay ikapitong adlaw sa semana. So ato nang tubagon mga igsoon, no? Pinaagi dinhi sa Biblia. So kinsa di ay ang kanang sundugan sa mga Adventista ngano nga Sabado man o ikapitong adlaw man sa semana ang gibatasan nga mosulod og simbahan. So ang tubag nato ana mga igsoon, walay lain nato nga gisundugan nga ngano nga kita nga mga Adventista mosulod kita sa adlawng igpapahulay ikapitong adlaw sa semana sa simbahan. Ang atong gisundugan mga igsoon mao ang atong Ginoong Hesukristo. Naa ba na mabasa sa Biblia? Ang tubag nato mga igsoon naa sa Biblia mabasa. Asa man dapit? Dinhi sa Lucas 4:16 ato ang basahon. Unya miadto si Jesus sa Nazaret. Mao kini ang dapit diin siya nagdako. Miadto siya sa simbahan sa mga Hudyo sa adlaw nga igpapahulay. Sumala sa iyang nabatasan, mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Okay, so klaro kay itong nabasa mga igsoon nga atong Ginoong Hesukristo sumala gyud sa iyang nabatasan. Musulod siya sa simbahan o sa sinagoga, simbahan sa mga Hudyo aron sa pagbasa sa kasulatan. So sa mga dili Adventista mga igsoon kani nga bersikulo ilahan ning kanang gituis. No ilang giingon ini nga wala daw misimba si Ginoong Hesus. Sa iyang pagsulod sa simbahan wala daw siya nisimba. Igo ra daw siya kanang ning sulod sa simbahan ug nagbasa sa kasulatan. So kung imong sabton mga igsoon, klaro kayo nga ang ato ang Ginoo ni simba gid siya nganuman. Unsa man da itong tuyo kung mosulod daw simbahan? Kung dili pagsimba. Mao ra na atong tuyo mga igsoon. Pareha nang pastor, mga pare nasa simbahan nagbasa sa Biblia, nitindog sa tubangan. Wa ba na sila nagsimba man na sila mga igsoon. Mao na siya nga klaro kayo nga atong Ginoo nagsimba siya. Misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Kinsa may iyang gisimba? Ang iyahang amahan. No? Iyang gipakita sa mga tao mga igsoon nga kanang mismo ganay ato ang Ginoong Hesus ning simba unsa pa kata nga kita nga tawo ra, no? Unya ning simba atong Ginoo sumala gyud sa kabubuton sa iyang amahan. Muna nga sumala siyang nabatasan kanang pulong nga nabatasan mga igsoon. Dili na siya tsamba. Kay kung pareha sa ato kung napatasan nato nga mukaon ta sa tulo ka sa mukaon ta sa isa ka adlaw katulo ta mukaon ato ginanabatasan nabatasan ta nga maligo ta taga-adlaw ato ginanabatasan buhaton ginato na taga-adlaw. So mao po na ato ang kanang Ginoong Hesus mga igsoon. Ang iyang nabatasan di ay musulod siya sa simbahan matag adlaw ipapahulay, no? Mao na ang iyang nabatasan adlaw Sabado siya musulod. Mao na siya nga ang mga Adventista gisundog si Ginoong Hesus. Gisunod si Ginoong Hesus kung unsa ang nabatasan ni Ginoong Hesus, mao po'y gibatasan sa mga Adventista.